Anya laki din! Oy, Mare, congrats! Naimbag ka pa ito nagsweldo kan ni beloved Meta? Ay, si kakit di mo't mare. Basit laang mo't. Umdas nga igatang itiasin kan bugkoong. Oh, better than nothing. Iso nga itultuloy malata, ti pa nagre-reels mo. Tapno agtultuloy mo ti pa nagsweldom, iso ka pa'y. Wan nga rod mare. Iso na lang, ta nagregat ti agaramid iti content no maminsan. Oho, si kakit di man. Nagmayatupay dagiti content mo. Urayan niya't ipopos mo, katadalat ta views mo. Gaputado mo ti followers mo. Sapay la ko mga rod ta manay nayunan pa'y mare. Tapno at adamot nga umado ti views, ti kada upload ko iti reels. Naimbag pa'y nga rod kin ni Mariana, tanapadasan nan tinagsweldo iti reels na. Wen nga rod. Uray siya ka tumapalakmat kan ko, ana. Iso nga itultuloy ko latama ti agpopos iti reels ko iti Facebook. Ay, huwag mawalan ng pag-asa kung nada nga ron. Sa bagay, husto ka iti day nga imbagam. Iso asi ka, itultuloy mo latama ti panag-reels mo, Mare. Malay mo, after a few months, mapadasa mo ti agsweldo iti dollars. Wen mare, itultuloy ko at talaga sa anak amapukawan iti namnama. Oh, well and good, kumare. Nasaya at tanagranata mare. Apay mare, Saludsudan kala kuma, nupod no tinadamag ko. nga anya? Nagsweldo ka kano iti reels mo? Ha? Aywan. Ngambasit laang. Tabasit pa'y laang mo ti followers ko. Iso abasit mo laang ti views ko ah. Kasta ka di kumare. Hay, naimbag ka pa'y nakasweldo kan. Makitkitak mo dagiti reels mo, kumare. Itultuloy mo lata ah. Aywan mare, ituloy ko at talaga. Barang mapadasak tuman mo ti agsweldo kasken ka. Nabisina kon Minda. Kunok lakad din nung nakaluto kan. Ha? Ay, kwa, mabiit lang ang lakay. Ina ko nagluto. Anya, alaunan ngam agluto ka pa ilaang. Anyat inararamid mo ya. Uray siya, mabisinak matan. Saan anak kaluto ni nanang? Gaputa day ta nagar-aramid iti video nga i-reels na tinar-aramid na. Anya, Hay, da kayo nga agama. Di yung man dilla-dillawan ti pa nagre-reels ko. Tano agsweldo akto. Awan sa bali ang mairanod no saan ada kayo. Anya lakit din aya. nagadurukot nga ibagbagam nito Minda. In kagat agluton tanay, nabisin kamain. Naimbagpagang ka, takuray saan ka amangan iti mano abulan, saan mo amarik na tibisin mo, kaputa naglukmag ka. Anya! Anya lakit di mo Minda. Unay na. Naglataw ka lang aro din na nagluto. Sakit ka stipay, anak sa'yo. Ado aririm, di kalat amangan-amangan. Ay, unay na ya. Natang lang aro din tisidan. Naksit pa'y. Anya lakit di mo tan. Nay, ultimo sabaw. Nakapapgan. Anya ka mo tan. Mangan kalataman, no di mo kaya tinluto. Inka mang sapul iti panganam, salbag ka kidi. Anya. Ay namindaya. Kasano ngamin amabantaya magkan matimplam iti husto ti lutlutwam. No dahi tamot la silpon mo ti mulmulagatam. Kabayatan ti panaglutom. Nagaduka manen nga bagbagam. Agri-reelsak nga raod. Anya ayang amin ti bibiyang mo. Kat kayat ko nga rod mati agpost nga agpost. Tapno makasweldo ak akaskin ni Ana. Anya lakit din aya.
Ilakwan man iti dua biskwit, kan may sa akok. Jay batit lang, abuti ha. Mabisina ka talagan. Ha? Ay, mabisin ka. Apay, saan ang nagluto ayan ni Minda? Nagluto na, gamay na. Awan ganas ko amangan. Anya? Nabambanog ka naggapoy di bangkag. Sumangpetak, saan pa nakaluto? Nagladaw lang aruto nagluto. Naksit pa'y. Kas kada nakap-apgad ti sabaw na. Ay, na yan. Ala, mabait lang talak tigat-gatangam. Oh, adtoy. Ay na, agyaman na ha. Imbagla pa magpuditibisin. Masurunak ka talaga kay ni Minda. Dayjay tumo lang amin agririls ti kukwaan nansa. Wala na. Iso nga awanan ti oras na agasikaso iyo balay mi. Ngapit ti panagri-reels na. Ay, na yan. Ay, magbagama ti asawam. Saan mo't ama iparit ti agririls ka? Ngam saan da kay kumaaliwayan nga ilutuan ah. Anya lakit din aya. Ay na! Sumang-sungod ka pa ilangam, agkat-katawa ka matambading. Uray akla na bisina na nagdangag iti apa na kita gasawa. Agasawa? Asinong agasawa? Daanton kan Mindaan, nagpigsa tingiwad da, mang mga gidya kalsada. Anya? Taapay ka no? Saan ka no na masangsango ni Minda tagluto? Ka nagasikaso iti balay da, gapo iti pa nagre-reels na. What? Nabisbisinan ka no nila kay na nagapo iti bangkag. Sumangpet ka no, kat saan pa yan nakaluto. Ay, una yan aminda. Yak manamoy iti tayo ako marita. Uray ko mag-reels Ngam una-una kumamadlat di agasikaso iti balay da. At titibasit akik, pansit kan salad nana. Ay na, agyaman ak unay Nagluto ka ita Apay, birthday ay Saan nana? Nagluto ak lang iti basit damot basit katasti reels. Kasta ay talaga mot Ala, itultuloy mo tapno agtultuloy mo't kagswil-swildo ka. Una na, uray sa gabasit. Isuka pa nga igatang iti asin kan bugoong. Aywan amom ti baset no maurnong adaw. Agyaman akmanan iti inyag mo amakan Awan anyaman na nana. Anya lakit din Sayon to isublidag iti container Mabuybuyak man dagiti reels mo, Minda. Kasta ayan nana, ay nakat agyaman Sapay la ko mga rod, ta iti kabitan panawin kat makasweldo ak metan. Wan kas laki ni Ana, kitam kat nagsweldo manan. Iso ayan. Katuan, imay nagpadigoy ti salad kan pansit idi kalman. Anya? Hay, anya metan na babae. Saan pa'y anangiranod mo? Ha? Siyak tulamot ti makasweldo. Ultimo na day babae. Naghimot-mutan day nga ana. Kunamlano kalatakan vlogger ti awanan baeng. Aniya? Hay, isolaang ti kumarik nga into lang na ti kinaimot na. Anya lakit din. Ayak! Nalabas talaga ti kinaimot na daya babae. Imot talaga, imot. Anya, asino man daytan? Dayjay man nga ana. Kunam lano iso ti kalatakan vlogger. Kaano nagalas mo dagiti content na. Apay, kasta man ti bagbagam king kwa na. Apay, adabasol na king ka. Ay na, basta.
Nagimot da di a babae. Ay na, siyak tula ti agsweldo iti reels ko ah. Talaga asaan ang makaraman da di a babae. Ha? Taro pa na. Anya, ay unay kan. Sapay lakuma, tamahak ti account na. Tapno mang rugi manin iti reels na. Salbag at talaga. Diyak mo na niya dito kay bagbagam. Hinga man lang agluton. Saan ka asao dita? Makarengreng. Ay na, Mare. Nagsakit madgayam tinagam ni Mindagan ka. Ha? Taapay. Awan mo ti basol ko kan kuana ah. Nasakit ka no tinagam na gaputa saan mo pinadiguan, iti na minsan ngal daw. Anya? Gapula ang iti dayjay nasakit tinagam na kanya. Katuan, amo matanda ya Minda. Uray ba si Tabana, kat big deal kan kuana. Anya? Ay una yan dayjay aminda. Saan ko nga inikan ata basit mat ngamin dyan lotok idi na minsan. Kat ikakto mat ain dun sa maruno ko ma. Ha? Kato na pa na imbagbaga iti kaaruba. Nagalas ka no ti ugalim. Imot ka kano. Into lang mo kano ti kinaimot mo. Ay ti salbag. Ay anya lakit din aminda. Ngambay amon ah. No iso tinapan na imbagbaga. Adalatan ka dagiti karuba no patsyanda ni Minda. Ay na, agri-reels kayo manan nga glablabananang. Ay, pumanaw ka man dito'y, sika, kulasa. Di nakpakibibyangan iti panagri-reels ko. Salbag ka kiti. Anya, kasanumat ngamin. Mano nga orasyo ditan nga aglablaba, di kay matlamalmalpasan. Hay, imama ka talaga, man nakibiyang. Saan ka man nakibiyang, nanang? Ngam, saan kayo pa'y mat anakaluto iti pangaldawan tayo? Sumangpot tumanan ni tatang, agungot tumanan ah. Hay, nagpadaan nyo at talaga nga agama. Di da kayon tagluto, no di kay makauray. Anya lakit din aya. Ay, unay na ito kastuya biyag. Oh, apay manan aya. Di ka man nagdamdamag akasta. Anyat oras Yung saan ka pa alakaluto? Anya kabatan? Dahil tuma ngamin agri-reels tar aramidam. Ay na Anton, makasweldo ak tulaang iti panagri-reels ko. Ultimum at talaga. Imbes at tulungan nak, paayin nakmat, gapo iti panagsasaom. Nagatulaki din amom. Hindi pa ang good nga imbagam dayta. Tawanan din naglabas nga maging gayta. Awan pa na swildom di ta reels. Anya? O na yung tikas ta, biyag ko na manan. Tunggal agawid na tawa na bisain. Awan pa'y makan. Aguray pa iti manong oras. Sakit nakset kas kada nakap-apgad manan ti sabaw na. Ha? No di ka makauray, saan kan amang mangan? Anya lakit din aya. Apay kumare, tunggal lumabas sa kikiparangan nyo. Mangag ko di pa nagap-apay yung kinilakay mo. Kat, bibiyang mo ngay kuma. Anya? Ay nagtangsitan. Awan bibiyang mo kunakmanan. Kanayon kumat ngamin amangag at di pa nagre-reels mo, di pag-uungtan nilakay mo. Saan ka kano magaluto iti husto nga oras? Ano naman ngayon? Na- Ha? Dandani akmutan agsweldo iti reels. Iso huyo kay to amin. Ha? Agraman jay kumarem anakaim imot. What? Iso ano kanayon mo amangag ti panagapapamikin nila kay ko. It's none of your business. No? Anya kalakit din aya. Si kamot gayam ko Mariminda. Kumusta nga
Nagsweldo ka din iti reels mo? Dandanin apay aya. Ha? Uray agsweldo saan ka mairanod iti kaanuman? Nagimot ka? Di ka pa'y nangiranod iti sweldom? Anya? Padigwam ti daduma ak aruba. Ngam siya, saan? Anya lakit din aya. Ay na mare, basit laang abanag dayjay. Isukit din ti pagsaksakitan tinakam mo. Ay unay kamatang. Ay basta, nagalas ti ugalim. Nagimot ka? No siyak tumad ti agsweldo. Awan apulos ti maramanam ko naktumag. Anya lakit din aya. Wan ka na warod. Lumakaswildon to. Bukudan na kanaw. Ultimo tayo kano amin. Saan tayo kano mairanod? Kat anya ngay nga rod na. Saan tayo mo't apilitin amang iranod no di na kayat? Anya lakit din aya. Ay won O na yan di amin da. Kasla ubing ti pa nagpampanunot na. Ore basit abanag kat ano ti dakas ngay bagbagana. Bayan yun nana. No iso ti pagragsakan na apay kiting. Kanayon na nga ibaga anagalas kano ti ugalim. Imot ka kano. Nga miso mo tinagalas ti ugali na. Da kayo tinangibagay ti day tanana O na yan aya. Katuan mat. Ure man no idanon mo kan ko anatapod no mat. Alam amin akawas mo anak ko. Agawid dalagan ijayan ni Lulam ija lugar mi. Ha? Ay, kayat ko day tatatang. Ala, paspasa mga rutag karaw Tawan pa'y ninanang mo. Lapan siguro man nag-video iti reels na. San pa'y nakaluto? Kan saan pa'y nakalaba? Saanan ang malagto ti kabalyo jel lalabaan na? Wan nga rod tatang. Jay tumat ag video der anamiden na. Nga uray saan pa'y nakaluto. Nakainaw, kan nakalaba. Ala, di ka madanagan anak ko. Taijay ayan ni Lulam kasalakas jay. Maasikaso na ka naimbag ni Lulam. Ala, darasim tagunay. What's the matter? Abay ngay, nagsangsangit ka, kumare. Anyat na basamagan ka? Ay, mare, awan da giti agamak. Pinanawan da kaun. Aniya? Nagawid da ni di lugar danton. Inala da amin na kamusda. Ay! Atay taminda. Gapo, iti karirils mo, saan mo ida ang maasikaso? Naku naman agsweldo ka, ultimo mi, asaan na mairanod? Ha? Oh, anya ngay ita. Ultimo piso aduling. Awan pa'y nasweldo. Ngam, ay, pinanawandagan dagiti agamam. Anya? Saan mat nga minadakas? Wano may parity pa nag-reels? Iso na lang, Tauna ang kumamat ang si kasuan ti anak mo, kan ti asawam. Anya nga ita, ha? Mare. Ay, sos! Ay! Awan latam mo, kan kaminda. I don't know what to say, I don't know what to do. Anya lagi dinaya, ha? Anya ngayon, Mare. Pimanawan na giti agamam, gabuta saan mo idama si kaso. Ay na mare, pangaasim man, tapautangan na. Uray umdas lang ang apagpasahik amang surot kadakwada. Anya? Kat kunak man yung nagsweldo kan iti reels mo ako nam. Nakunam pa hindi kanyak. Ano makasweldo ka? Kat saan apulos ang mairanod? Anya lakit din aya. Si kakit dimot. Kun kunaklaan day je mare. Alamat tan Ay na, pasensyakan ko mare. Ngamawan maipautang ko kan ka. Ito
Tanga awan dagiti agamam, ipamay-samon ti agrills taawanan ti ilutwam kan ilabaam. Nga lakit din aya. Anya? Si kaman pa ti asawa pinanawan da, gapoy ti karirils mo. Saan mo't gawin ama ipari ti agrills? Lakit di unaan ti pamilyang asikaswan. Anya nga ita? Di ka pa'y nakasweldo ngam nagtalaw dan. Ay, una yun, Minda. Isimpaman nga Minda ta pa nagpampanunot mo. Ay, balosong to mga men. Nga lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Ay, saan arumbang ama ikan ititawid na dayjay abaldang? Tawan mo't asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Itod tayo latamot ajar umbang para kang kuana. Nagado ti anak ko manong. Saklaangan ti pang tadam di tawid na kuma. Ikaklaangan ni baldang iti kwarta na. Ay kat nukas talaang, tad adumat ti putot ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtid iti kwarta ni Baldang. Nagrigat ka mo ta nakasasa o manong. Sika tinagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan nariri, ading ko. Iparito ket daytoy agong ko. Iraman ko daytoy pingping ko, tapno ad-ad na, apo min kasa. Hoy, baldang! Oh, nasaya at ay may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumat nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok tituloy daytan manang. Kaya't mo atagi ko ang tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang. Saan ang mabalin? Nakabudget ang dayjay. Anya? Nakabudget eh? Kaya't mo asawan? Ilakom? Kat, anya nga rod. Kunak ano talunam? Wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minan ay ti mannalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Mannalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a mannalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo di tawid ko ta ila ko. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam iti tawid mo? Dakkel aba nagkanyak day tama nang. Nauma akon apangit. Kaya't kumatan ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan da tarupang Baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke patangusak daytoy agong ko. Daytoy pingping ko, patakkelek. Ay, Yosef, agmuuyong kan samot tayo. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itadyon tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, Ay na, itadyon jay tawid ko, period! Oy, Petro, makikita mo ka rin dito lumabas.
Ne, ni Baldang tata. Abay ayang. Balasang pa ta. Uray iso lang ang tinabati ang babae dito'y lobong. Jack Armand tata. Ah, kaapay mat. Kit no naglaan. Karup-rupa iti karag. Uray at nalawat itawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang mat. Sayang mo dahito'y kinatair ko no iso lang ti masawak tata. Kasano nga mo manalawat itawid na tata. Amo ka, tasak ti gumatang ititawid na daga. Ne, apay ilakla ko na ya. Weng, kasapulan na kano ti kwarta. Nakamuan na upangan anwan na. Ay, nung napindas ko siya akong ti gumatang di tadagana. Awan to mga min pulos pangay ayo na. Awan ka apil-apil na, tata. Kunang matlano sino ang gwapo na ita Pedro. Kat, talaga mat anataar ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputan na pili iti balasang. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangitan? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti ang bagbaga na idilim mabasa ki Jayayanda. Bay, amla ka din. Iso ama pa nakagparito na talaga. Ay na, baldang ading ko. Mabalin ka di? Apag gudwan ta jay kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudong ay bagbagam. Ipagbagak laang mata. Apay ama sapul ng agungot ka ngay. No di mo kayat, di saan lang? Manong, itulod nakmet na iji paradaan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod agparito kay. Wala ka manusan mo nga ituloy dito a planom. Adda kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy kun. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agura ka nga roda. Tapitsurin ka pa dito yung cellphone ko. Paimbag ala apakalaglagi pa. Iti sigod arubam. Saanan? Apay alagi pampaylaan nga iti sigod alanga. Ay, saan ka makaliplipat ating ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo. Apay ajak betul makikita ni Baldang dito lugar tayo. Kuang amin tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin di Manila. Diyak yung agyan. Siguro tata. Nauman dito lugar tayo. Ibagba ngamin kini Pedro nga arman na ka. Ni Pedro peti ko na yun tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na single. Diyak man mo. Awan sa mo plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo. No apay ang nagpili nga may nagtibabaro dito lugar tayo. Mas daawak man dito'y abaldang. Madi madla umawagan. No kasano ti bagbaga na pa nagparitoki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuha Apay, adu nga taaya ti impaaramid na. Unay kat nga minan, tatila malaglagip na. Jakman amo, no niya ti pinagninawan da kan kwa na. Ta saan mo't ngamin ang napintas. Naglapad nga min unay jalogpap nga agong na. Sakit nagpuskol dagiti bibig na. Baya mo, di mo uyaw, takap sa takot nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gawin. Tapos saan tayo amarik na tibanog tayo? Ay, kawa na. Anusan tayo magmag na dito abot-abot adalan. Sagat nagpigsa ti todo na itirabi.
So nga raw, dadadanin na layo sa balay me. Tagay mato ti danom siya karayan. Oh, ada sumungad alugan. Huwag nagpasok. Kailangan makita na ita, pro, aba na. Aglisi kayo. Dani, nagpartak. Ni maparsyakan dayon. Kunakon ko. Ay, kitaan niyo yung plate number na. Ireklamo tayo man tayo taan na loko, driver. Amo na nga damagmag na. Pinartakan na kayo din nagpataray. Sana balay. Tanaalak jay plate number na. Apay, sa dinong ti pa na mabigbigat. Simbangpot ka nun kat ni Baldang. Kano nagawid? Jack mo. Basta nagawid ka nun. Iso ang mapanak man. Simbang gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto pa'y di magas iji balay me. Sige, amunakan, ta sumaruno up. Ew! Ew! What's that? Iw-iw ka nga iw-iw. Ipos dayta. Sika ka din dayta, Baldang. Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa bangin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Now na is Vanessa. Ne, pimintas kamot nga agpay suadin ko. Saanan alugpap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamot bibig ti pato. Kunaken ka manang. Siya kun ti kapipintasan dito lugar tayo. Ay, kunaklaki din di mon amo ti agsao iti sao tayo. Kasta, tapno agkikin na awatan tayo latta. Ay sus, mabain ako nga umabay ka Baldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko saanan abaldang. Ah, sino ka tamo? Kat, pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasakon. Ay sus, matungpalan dyan rapahap mo agparintumang dagiti agaram ka. Tati pa nagkunayo. Kaya dagita nga agaram kanya. Ay sus, sigurado nga adudang agaram ka ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak ikan. No kay ni Pedro. Gwapo lang, ngam saan abak nang. Iso nga ekis itilista. Nagado tinabalbaliwan kini Baldang anya manong. Wan nga rod, kaslasan mutan ani Baldang day taragaway. Wan nga rod manong. Nakaraarte mutan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon ngagbiag, no kasta mo tinagbalinan na. Oh my God, Pedro. Aday pakitakin ka. Nay, anya day ta, tata. Malagip mo day puraw awan. Anang parasyak ka datayaw, hindi namin sarngal daw. Ha? Nay, iso mo day ta nakaparada di ta balay da Baldang. Si Mang Pagtang. Kaya't mo asawin tata, lugan na day ta? Daka mo yung kasla ka no artista, iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama day ta nga tata? Among Pedro, napanggayam nagparito kay. Anya? Kay, anya nga tan nga itila nga na ita. Nagpudaw pa ka ron. Ay sos. Katidamag ko, Pedro. Saan ka nung nagsidsida iti kumkumpurmay? Napili ka nun iti kang kanan na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya ay nga ruti si Daang Baldang. Ay, baldang kala baldang.
Vanessa kunakmat tinagan ko. Isu nga ro, tinakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte, kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laang. Maibagay nga rudmat dito'y beauty, deta sidaan at tinapa. Ay, kat ibagay mo Nagkuna ngamin, agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan, nuag sidaka iti tinapa, agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam? Binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan amabalin nga isublim man niya sigud asika baldang? Ay na, naragsaka ko no anyaman tinagbalinak itamanong. Jak kay atin asubyan jay sigod asya. Wala din ko, tanagadumatin tagrekreklamo aka aruba. Tapay ko mga greklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka no suplada. Unamla ka no na sino ka. Di mo mo't ka no amon ti mang respetar iti pada matao. Kasapulan pa'y ayaday ta ita panawan. Nya ka pa nagsungsung batin deta baldang. Patin samat ugalim. Kat imparitoke mo. Di mo nangagtimbagak, Pedro. Guwapo kan baknang ti kayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulan? Kat, anyangay nga ruter aramidam dito sangwanak. Pumanaw ka na. Unay mo't ang makapadismayan day ta panagsasaong, baldang. Kat no inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adamot tapi mangit ka. Gapoy ti day tang ugalim. Anya! Baliwam day ta ugalim. Takitaam, pumintas ka. Kahit, napanan na ngayon ni baldang. Ay, kat nagpamanila manin Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Agruprupan to nga ililina na. Ay, kat, masapul ba't gaem nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta. Isu nga ro day tatikunak. Anya laki tinayada ito hinaramid ni baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Oh, anya pare David. Nalpasin ti kapas yaw. Kalkalpas na pare. Ay, nabambanugak. Ay, nalpas ko mo't tinalinisan di bangkag ko. Mabalinak man ang ngagmula pare. Ayun na nga dyan lamisaan yung ditiror pare. Ay, inyo na ganan ni misis ko pare. Apay aya. Sigakit di mat, damagang pailaan. Ne. Anya dito nakabulsa di tali ko ng pare. Ipakita man lang. Kunak tumay. Ara. Sapay dua. Gasamban. Ingka kitilaan ng dyan lamisaan pare. Taaginom tamaray. Ay, wala pare. Ahagas ti bambanaw. Nagtagsunan dito'y alamisaan. No, apay tumang amin nga iyon. Unag ni bakit? Apay, anuam day talamisaan? Ay, isublik pa lang di tarawar bakit? Dito'y na day tatapagbasbasahan na giti ubing. Apay nga irwar mo? Irwar ko nga road. Apay nga road. Basta irwar ko ah. Adan sa manan day takumparim ang mga awis kan ka nga ginuman niya. Di magas lang ni pare David. Adda manan awit na nga arak kapag sangwan nyo? Anya laki din na yan, di bakit?
Iso nga ron ngayon, nagkunay ta alamisaan. Tapno saan kayo nga aginom? Sa ita isublim manan. Iyon nagkunto mo lang. Isang kakading akong uy. Tad adda nga umad. Ado na kita kurit tarupam. Isukot aka gurgurak na ita akong parim. Dakas ti impluensya na kan ka. Ay di sing-sing di ayat ngayon daton ko biyag ko. Ay na. Oh, may malang de panagkantak pare. Mayat mo basite na pare. Pare, itabi nga daglabas-labas dito abay ta. Upa na ita pare. Tarakan ni bakay. Tiliwo mo ba? Ah, tapay nga eh. Nagkabi ka na iparachenta na ta pulutanin ta. At dansa mo ni baka kulit ako sina pare. Awan, di mo ayan nakita rin mo rita. Nakita na ta nga gininom. Ay way, napanmanan nakichismis na dyan dita kantina. Iso nga itatawan. Agluto tayo tipulo na ta. Sige pare. Arigla daw. Di mo kunaan nga umay kamot makichismis, mare. Ay saan mare, mapanak di tabalay dananang ko. Bagbaga aman mo't nilakay mo. Kaapay mare, Kat no adamanan ijibalay me. anya nga iter aramiden na ijay. Inawis naman ang anilakay kong aginumdan. Nubirbiro kag mare. Adda ijibalay me. Adda awit na nga arak. Ay, mangibabain at talaga day tao. Bagbagaam. Tasaan na nga awis-awisan nilakay kong agbartak ah. Jacket ama ipada nilakay ko kinilakay mo amang Marta. Kalkalpas ko ang nagtaop iti bagas, apay aya. Anang, adda ka di sobra abagasyo. Tapay manan. Kasanong awan nilakay ko. Saan manan ang nagawid? Katidamag ko, makiin-inom manan. Awan bagas me. Naa, kano naglako kayo itinatangyaw? Wen, nanang, nagbiit ang naibos di naglakwan me. Tainyin inom amin nilakay ko. Ay, saus, mangirurumun day tatao. Naggagat mo't ti kunak. Wen, nagagat ngag trabaho, ngaminalumot ngag bartak. Ah, anya nga iti serbiti kinagagana, no kastamot amang bartak. At dapay kit din agrek-reklamo ako marik ah. Taaw-awisan ka no nilakay ko nilakay na nga aginumda. Hoy, Pilimon. Agriin ka man? Hoy. Nagluto kayo iti pulutan niyo ang manukan niya. Ay di ka man nagpabasol dita. Anya saan? Kat no day tangay ulo kan karay kay ti manok day taada iti manlokong asang sangun nyo. Saan mo ta pinulutan namin ni pare David? Kasan na pulutanan na? Kat kitaan man. Nakadumog apadam. Nakaturog mo. Gapo iti bartek ni kumpare ka David ah. Oy, pare David. Pare, galing ka. Awanan, saanan amariing. Pagturugan na ngay dayta. Okay, dito'y balayan ah. Awisong tumat ngamin. Saan na siya tinangawais? Isuti, may dito'y balay. Umay nakadanunan tano ije balay da nga uminom, tan ni bakit na. Awan pare, kapalag tagawan. Saan ka kadi madanakan kanyak? Kahit makapagnaka dito tambak, pare. Oh, naglaka lang. Kahit saan kan nga itulog. Saanan ko na man. Sige. Magawid ako. Pare. Agananat kang arda, pare. Sana ka na partag, pare. Bye-bye, pare. Sige, pare.
Ay na, jay artek ng asawam. Nakita da kano anatin nag-ijay tambak. Ha? Gapoy ti bartek na, saan ang makatakder? Ijay nan anaturaw. Ay, unay matanda dyan tao. Hala, ingkayaway. Wala nang, talagang awan babain na. Sige na nang tayo nakiyaway. Abe, pagdigosan nakit ka digdigos ka. Nagdigos ka itipita. Apay, di mo maangot day tabagim? Na. Nabanglo ako mo da. Ang kakit din agdigos. Tanusan, dito'y kanruar amaturong. Madi ba dati kasta bakit? Masan ka kadigan niya nga asawa. Agbantayak analaing dito'y balay. No sumungsungad pa'y lang day di akong parim. Pagawidak adagos. Unay kamot na ya. Di mo mararamidin day tayo itipada matawa. Bakit? Apay kumaasaan? Kat madigayam ti impluensyanan ka. Man ano ko man, no, aginom kami. Lip-lip pasin may mati trabaho may. Tila parpartsin nyo, pulutan nyo. Manok ti karuba day jay. Saan adya tarakin ta? Anya amanok ti kaaruba. Kunam siguro no jak mabigbig ti sipit na niya. Bangking ti sipi na. Iso day jay manok ti karuba. Day ta ka ngamin timbati pa lang ni pare David mo jay ulo. No pinulutan na ko maamin, di awang ko maibidensya. Awan ti aginom diti balay. Iso aray to ilami sana pagin inuman nyo, ibagkat ko manan ni Jonag. Ilan sakon, tapno saan mon ang mairwar. Baknang tayo kumaitan, na ipatarimaan tayo kumanday to'y balay. At damad kumalugan tayo, no saan kang artek. Nalalaki, di na kitudo-tudo. Bakit makuwam tamatak? Ha? Mano atawan kan nga agtaltalon, David. Sipod bumarito ka. Iso nga mok tagtrabaho iti taltalon. Ang aging gaitang, kita man ti panagbiag tayo. Anya pa'y ayat isa pulang bakit? Kaya't kumat ati makaraman iti naginawa a panagbiag. Taysang antayo nga agkurkurang iti makan. Ay na mababain akong amapan umut-utang kininanang ko. Apay nga minamapan ko umutang kininanang mo. Kat nag-imot day dya bakit? Naglaing pengagsao. Kat sa dino kumangay ti pagutangak iti kanan tayo. Nagkatutita nga tersina. Napindak amin idan anagutangan, David. Mabainak pa yun alumabas, tadyak nakabaybayad iti utang ko. Kit papuskulam ati rupang bakit? Kastamot at talaga tagbiag. Pinuskulam ti rupa. Anya laki din. Pare! Yoo! Pare! Ay awan ni kumparim ditoy. Ada na pa na, pare. Wan, adanapanan na. Ay, sayang. Awisip ko mga ginom kami. Saan mo man nga umay awis-awisan ni kumparing nga ginom si ka? Apay, bawalan, mare. Ay sakti mangi parparet. Apay nga iparit mo. Ay basta iparit ko nga raw di nga gawid kan. No kaya't mo ti aginom ka amay may sam. Sino nga tan dayabak nga kaduwak nga ginom. Turo man dito. Psst! Ni. Dajay. Dag sit kanyak. Pare David! Pare! Ay! Di na but gano sino ka man naman nagdakdagas ha. Saan ka mabutang ka? Siyak da ito'y pare. Yeski ka man. Si ka maggamit na sa paray. Kung na sino. Kaiso man. Nya, aginom ta na. Kano naggapuwak ni balayaw. Hindi mo, misis mo tinakasarita. Kunana asaan ka kan nga aginom. Kung na lang mo taray ta pare. Paray,
No saan ta mabalin nga aginom iya balayo? Paginumantan nga Ay, sigaman pare. Amukon. Ije kalkalapaw kon pare. Ay, may mayat man na pare. Awan istorbo ijay. Saan pa yan alpas nga mabalinin na paginumanta? Minta nga rin pare. Amo ko, no apay nga imay ka dito'y balay. Ha? Amo yun, nanang. Wan, awan manen ka ninyo. Wan nga rod, nanang. Ay na, bagbaga am di asawam. Di na kumat na tadengdenggan. Anya nga'y mati kanan mi kinitatang yo. No dawat-dawatin nyo mati bagas may. Ay nanang, mababae na katalagan. Ibagam iti asawam nga arte, nga isardeng nan ti aginom, tapnusan kayaw nga grigat pay. Birbiro kak man nga tan iti dayja at tao. Kumare, papanam? Ay namare, birbiro kak nilakay ko. Adda ka diti tabalay nyo. Ay, agpadpadatan nga agbirbiro. Awan mo't nilakay mo? Jak amo nga rin no sa dino tinapanan na. Ay na, amangan no inawis manin nilakay ko Nilaptak kami nila kay ko sumurot kinilakay mo. Kadne, panagkunak, nagsinarak da. Ay na, pangbirukan tangay kadakwada, mare. Apay nga pare. Puro matindi makita na. Wan nga rod pare, mas dawa mo. Ada lawag pare. Makitkitam day ta lawag. Ay, wan pare. Anya nga tate ka nasa undata. Agin inom talang ita adatan dito. Ay, pare. Langit sama tin dito ayanta. Apay nga data dito pare. Kaya nakadiasawin na nataytan. Ay, saan ko mamala pare. Nagbabasit pa kita anak ko. Ay, pagpadatan na pare. Saan ta ba yung mabari na bata pare? Saan pa Ay, isublida kami jay lubong dagiti nabiyag. Ay, lakay ko, Apaya natay kamutin. Saan pa yan ay patarimaan di balay? Kung saan tayo pa yan nakasaka? Bakit? Natay asasawa mo. Ha? Si bibiyag ka lakay? Una kuno ijay kami langit kin kumpare. Kaya't mo asawan? Natay kayo at talaga? Bakit? Agbalbali ba ka? Isarting ko na gano'n. Milagro! Diyak pa kayo timotay, bakit? Diyak pa kayo timapanin sa langit, bakit? Ay na, jakman amo, kumare. Kalpasan anaginom nila kay ko kani kumpare iji kalkalapaw mi. Nagkarimot din asaan nga aginom. Kastamot anila kay ko kumare. Apay nga ta? Saan ka na mas daaw, mare? Agragsak takit di, ta nagbalbaliwon dagiti asawa ta. Siguro ada nakita da nga anghel. Jakman amo, ta saan damot akayat nga ibaga no anya di nakita da. Ay, naksayanan ti mamartak dito yung lugar tayo kumare. Ay, testingak man gayam nila kay ko, no talagamot laeng ang nagbalbaliwan.
Ay saganam ka din, je balunak, ije banggag. Ne, damot arak anak ka parabaw dito lamisahan. At pa'y baso nan. Ne. Kanya nga dito yung nakaluban dito. Kita ka man. He. Adobo mo't akar ni ti manok. Ne. Kanya ti kaya't nasa unday ito. Hinikanak nga ni bakit ko iti arak nga inumag. Kan pulutan. Nagmayatan na kastoy. Ay, kaslaon pa'y tao dito balay Nagsingpitan ni bakit ko. Naimbat tiyanak iti arak nga inumag. Nas ka ng panak iti taltalon. Aginumak man, uno saan. Handa nga itabed. Agpanunot ka na. Manumot ten abulan asaan ka nakaramraman iti arak. Mapanak iti ni bangkag. Alahag da ito'y karne ti manok tabalunag. Ito arak, baybay akon dito. Ibatik. Diya akon kaya to subyanan ti bisyo pinalawak. Ayan lang nga pagbalunak. Lakay, anya ti birbiro kam? Diya pagbalunak man bakit tamapanak kon di bangkag? Saan ka nga aginom? Kuno yung gatangan ka iti arak. Oho, sayang lang ti kwarta. Nagkunakin ka nga ginumak. Insarting kung dahi abisyo ka. Ay kit nasaya at ano kasta? Bakit? Tistingin nak siguro niya. Nadlaw mo? Anya lalaki din na bakit? Kahit ko mabaliwan ti biyag tayong. Iso nga isarding kung ti aginom. Unak lang aruking ka, balbaliwa kang ba? Ay kat pumaknang tayon iti mabit no kasta na kay. Makaurnong tan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nakamanukan na nagsubli-subli nga imay si Macdo dito'y gripo may arsing. Apay, di ka mabambanog. Ay nabambanog akong anana. Nagsakitan to'y bukot kan sikat ko. Ang kasapulan asyak at isumakdo. Tawan mo't sabali ang maibaon ko. Dayta katirigat na no adday jay balasiw tao ti asawam. Wen nga rod nana. Awan pa'y mang tarimaan ijay aglat-latin agripo mi. Apay, saan pa'y analpas ti kontrata nila kay mo ijay abroad. Pagaw-awid nga rudan nana, ta nagbasit mo ti paw-paw-it na akwart nami. Saan pa'y nga umanay kada kami nga agina? Nay, apay nga ay. Pagaw-awid akun, ta dito'y langan nga trabaho. Ay, nasaysaya at pay. Tada kadwam amang padakal kadagiti mga anak yaw. Wen nga rod nana. Sige, mapana kung taado pa'y ti innawak. Ay, pukawa ka pukaw dito balayo. Arsing nga arsing, awan mo't sumangpat. Napan ka gayam si Macdo. Ay, nagadayo tinakisakduang. Apay, saan pa yung natarimaan day tagripo yo? Nagngina mo ti pagpatarimaan. 20,000 kanu kunada. Noda ko man nila kay mo. Isun ti mang tarimaan, di libre ko ma. Kanuplamor ti trabaho na iti abroad. Eksakto kumaan niya. Nabaybayagan nga ibagbagak nga agpaw iti pagpatarimaan ko. Ngam aging gaita dandanin malpas ti kontrata na. Saan pa'y amakapawit? Ay, umanay lang nga igatang mi iti kanon mi jay ipaw-pawit na. Kasano? Kano sa bali mat kami dararamida na iya abroad. Anya? Anya sa bali? Amom,
Dahito kat nadamag ko kada kiti padak abaklos, dagiti baklitas, di taig-igid. Ha? Anya day taan na damag mo? Kat no adda ka no gayam chicks na ijay. Nilakay ko? Adda babae na ije abroad? Mismo. Amom ka no tila nga day babae na? Napo daw, ati dog tibuok na, kan, ubing kanupay. Ha? Pagawida kon at talaga. Isumulagayam abasit ti ipaw-paw it na kwarta. No may pasa da kanyak di picture na, umayak to adagos. Ipakitak to di picture di babae. Ha? Ipakitak kan katap no mamati ka. Awan ngamin cellphone ko kat. Awan mat ngamin maigatang ko. Ay na, masyanak kan kata permiti pa nagririgat mo. Makitkitam. Katanya ngay, inal daw da ka makita di da parlor. Sikati aglaba, sikati agluto, sika aminan, sikati aginaw, sika pitagdalos, kan sika pa iti sumakdo. Ay najak tupay makasagaysayan. No, danto kwartam, umay ka lang di da parlor, ha? Taon na tagto day da kuso-kuso abuok mo, ha? Well, Smile! oh, anya day tararamidam, honey. Kat ag-picture ta tapno i-post ko iti Facebook ko. Kunak meten ken ka. Saan nak amabali na picture-picturen? Sa amon to i-post iti Facebook mo. Ay sus, delikado. Makita ni bakat ko. Danag mun aya. Saan ko a friend ni bakat mo iti Facebook? Uray pa'y ah. Ala umay kakit din. Apay aya madanagan ka. Kat adda ka dito'y adayo a lugar. Apay aya kabutang mo ni misis mo. Oh, kumita kan adito'y camera. Ara ko panak tapno ado ti ag-like kan ag-comment. Ay na, punay mo tanda ito'y kuko ti sakam. Ay, kasla kakalkali alaya. Nagrugit lang nga rudan tadapan mo. Ay sus, napuno pa iti pitak ti unag ti kukom. Ay, ano sa mapedicure tagbayad akma. Talo ka so tirumbang nga ibayad mo kanyak tani. Makita mat. Pero nga kalinduosan ako namang pedicure dito sakam. Itaakla ang ngamin manan ang nagpalinis iti kukaw. Ay, mabit lang nana. Tada na-receive ko at text. Ang basaak biit ha? Ay! Kunakon kat. Pudno ti atap ko. Nandiyan ay takit kita dita cellphone ba? Jay babae ni Joey. Ni Joey. Jay asawa ni Arseng nga day jay abroad. Mismo, nana. Oo. Kita ti insend da kanya ka picture da dua. Ay, iya sidag mo man tadyak makita. Aday tao. Kita mo nanalaing. Iso da ito jay chicks ni Joey. When? Dahita na po daw a babae ang nakaarakop ken kuana. Ay, kaasimot ni Arseng. Pudno gayam jay agwarwaras dito'y lugar tayaw. Nga da babae na ijay abroad. Oh, namati kan? Siyak, namati ako na talaga. Awa na pulos pa nagduwadwak nga agbababae ti aramidan na ijay abroad da ya Joey. Matunay makita day ta picture nga ipagpakitam kanya. Kasano makitam, kitagtadtad matantiluam. Di mo la kumain pagpakita kanya, account.
Apa ingay, ajak ipakitakan ka. Kanaskan lang mata makita. Iso pagawid naman nila kay mo. Talaga pagawid kunti awanan ba'y na lalaki? Juan, dito ilangan nga trabaho. Isumat lagayam abasit lang ti pawpawit na kwarta. Tagayam at dagas-gastusan na at chicks na iya, proud. Tidagas na. Ang mga no saan laday tati chicks na. Kaya't masawan, aduda pa'y? Posible akasta. Ay, pagawid ka talagang day dya lalaki a babae raw. Sige, agsubli ako ni parlor ko. Tani, adlan ti customer ko agwapo. Ay, nahay. Inapukisa. Imayak lang dito balay nyo. Tap na ipakitak day ta picture nila kay mo. Then jay chicks na. Ay, kunakon kat. Guwapo ti customer ko ita. Umayak man nagpapukis. Mano ti papukis itan. 150. 150. Nagnginan. Kano 50 lang ide. Ah, idi 19 kopong-kopong pay dahit apresyo. Ay na, nabayag kan samat nga mina na di nagpapukis. Iso adimon amo ti presyo ti pukis ita. 150 kat basit lang matigis sayam dito yung buhok ko Basit lang ako nam. Kat no nagatiddogan na itabuok mo Kasla terorista. Inayon pa dita nagpusko ala barbas mo. Ay sas, terorista ka na talaga. Sige, pukisan na kon. Plus 100, no barbasan ka pa Nagnginan ti singer mo. Nalaka lang day. O sige, agtungaw kan tap no malpasan tani. At dabay customer ko matamdama. Ay, nakita ka mo ta naggapo dita balay da kumpari ka Joey. Ay wan, tanapanak na kinistorya kini Arsing. Katanya nga ti madamag. Ay, pagawidan na nila kay na. Ni kumpari ka Joey? Agawi din? Apay, nalpas na ti kontrata na. Saan pa'y ng pagawidan na ang tagbababae, ijay abroad. Anya, taraking amin kay tapadak. Dayta ati malalaki. Anya ti ko nang bakit? Tulang ka kanila kay. Kunak, agawid kan tamasakita. Agsakit ka. Gadno kaslasaan ka mat nga agsakit. Pag kuna ang dandani akon matay. Nagtangsit matlat ti panagsasaw. Kaskala ko middal dita cellphone. Agsakitak kunak, iso anas kan nga agawid kan. Pagawidan naklatan? Kato na, agawid ka itan. Kasano nga ije kontrata. Kayat mo ang makita nakpay asibibyak kuno sa anon. Ay bakit? Saan ka mat nga agsaw iti kasta? Iso nga agawid kan tamakita nakpay anabyak. Ne, kilaat mat nga da sakit mon. Apay, saan na mabalin nga aggurigor kalaeng? Wano agoyak kalaeng? Matayak nga ruden gapo iti sakit ko. Apay nga ibagam agurigur laang. Matayak ko! Iso nga agawid kan! Honey, asino ngayon ti agbayad dito apartment tano agawid kan iti Pilipinas? Agsubliak matlaeng, honey. Apay nga may anas kan pa nga awidam dahil nga asawam abakbak katan. Matay ka nung arudain. Anya, mapan ka makipamunpon? Ne, saan mat agsaksakit pa'y laeng. Ay, kunak ano makipamunpon kan? Saan? Mala, di ka madanagan. Sublianan ka. Takasano ak ngayon, no saan ka nga agsubli? Asino ti gumatang iti kanak? Kan agbayad iti apartment no panawan na kon. Saan ka abay-bayan? Agsubliak. Kat no agsubli kan, saan kan to nga agaw awid? Natay tumot tanday jay bakbakitan nga asawam. Apay pila nga agawid ka, kat adahak mo't ditoy. Ubingak, kan na bang bangluak?
Iten ti asawa ka babaero. Arakupan ka man lakay. Anya ti kunam? Ha? Arakupan ka ko na. Ay, sus. Anda. Unay matipay udmon, Arsing. Nagdigos kan samot iti suka. Iso ka di asaan nakakayat nga arakupan. Taagat sukat ipayud ko. Kat nagadugayam tinaramid ko dito'y balay. Agasam nga itasyak amin. Naglaba, nagluto, naglinis. Si Macdo, siyak amin, lakay. Apay akasla saan ka naragsak anagawin, ah? Kunak man no kunam amasakit ka. Kahit masakitak mo't talaga. Ha? Imbagampay adandani kan matay. Panagrik naklaang adandani akun matay. Tanagado ti marikrik nak asakit ko. Oh. Nagsakit to'y sikit ko, gapo iti kataratrabaho. Nasakit to'y ulok, gapo iti kapapanunot ko ken kaijay abroad. Apay ngamin aya anas kan apanunutan nak. Kahit adagayam chicks mo jay, salbag ka! No, chicks mo't nga ibagpagam dita. Adda impakita da kanyak a picture yu ijay chicks mo. Napu daw ken long hair. Kayim ko lang dayay. Gayem mo, kat kastaunay ti panangarakop na ken ka. Patpatsym tumat ngamin ti ibagbagada kita kaaruba at musa. Manula ang ti pawit mo iti binulan ka ta kami. At least, adda may pawit ko. Kurang tagdagayam sa bali pa'y agas-gastusam ijay abroad. Ipapilit mong tumat ti kayat mo. Ay saan kan ngagsubli ijay abroad? Anya? Ne, apaya saan? Dito'y kalaangan Pilipinas. Sana mabalin. Sana nga manugot. Ay nalakay, di ka madanagan. Pagbalinan ka asikat, dito'y lugar tayo. Anya? Sikat? Nalawag, tinangag mo lakay. Pagbalinan ka asikat. Pare Joey, simangkot ka magayaman. Wan pare, pinagawid nak ni bakit ko. Kunanan tumat ngamin nga agsakit, kat dandanin matay. Iso ang nagawid ka. Namati ka mo. Kaya nung nagpigsa ni bago mo. Amang baray, minalam ko ang makita mapansumak daw. At susuon na atimba. Napuno iti danom. Sa bali pa di awit na awit na atimba. Napuno pa iti danom. Napigsa ni bakit ko niya. Inton kwan, malabsak nga aglablaba di talikod ti balay mo. Sana malagto ti kabalyo ti lalabaan na siya. Dayta ati misis. Kita niya kahit aramidam nito lugar tayo paray. Tanagawid ka mo ta di na oras. Kunamat ni misis ko, nga ramidan na kano asikat. Sikat. Dimpay kaya dahi ta. Sikat ko naman. Madandanaga nak nga rod pare. Diyak amo na niya ti kayat nasa wanday tanga imbagana asikat. Apay kumamadanagan ka. Basta amom nga wandagas nga raramidam. Relax ka lang pare. Joey! Joey! Umay ka man dito! Umayon! Awan danom apulos. Ne. Kat. Apay no awan? Ay kating ka sumakdo Nyalagit din ni bakit ko ya. Kasang sangpet ko lang idi kalman manipo di abroad. Ibabaon na kon. Kahit alangan mo't asyak ti baon mo amapan sumakdaw. Kunakin kang aramiden ka asikat. Kaday tuyen tirugina. Ay, simbang put kan duway. Wala na. Kahit si kanti sumakdaw. Wala na. Diyak pa'y ngamin natarimaan di gripo mi. Iso ang makisakdo akpay laang dito'y gripo yo Ay, kahit sumakdo ka laang Ang mapay ngay, tanagbabasit mo't atimba na kita isakdaw. Babasit pa'y dagito'y nana. Nung amin ni Arsing ti sumakdaw, nagdadakkel dagiti timba nga isaksakdo na, pasaray asiwan na pa'y ano da duma. Ne.
Nagpigsan ni bakit kuno kasta? Ay, wun. Kasla Herkulasa ni bakit mo. Nagpigsa. Ita nakasakdukan. Ingkan aglinis, kalpasan na, agluto ka. Ni, nagadumat ng ti ipaparamid mo kanyak bakit? Nalipatam ka din, di kunakkan ka, ngaramiden ka sikat. Anyaya ti kaya tasawon day ta ibagbagam asikat. Kastoy ne, denggam. Sikat aglaba, sikat agluto, sikat aginaw, sikat aglinis, Ne. ken sikat sumakdo. Ada reklamo? Anya lakit din bakit? Under nagmadlauna yan. Ay, Jack kaya't ti sumikat. Nagom-oo maka nagbababae ijay abroad. Iso nga ita taadakan dito'y Pilipinas. Agu makamit ngagbalin asikat. Nalawag! Kanya lagi dinarsing, tanagri ka ta sagay-sayan na tibok mo. Ay, itan sa lang nga masagay-say matiman. Una, nung amin makariingak iti bigat, bumangon naklatan, saan akon ang makapagsagay-say tajak masangong. Anya di kayat mo. Unatak, wano kulutak ti boyok mo. Kita emet di pagpintasa, tapno saan nga agbirok iti sabali nila kay ko. Ay, wanan niya. Manikuran kan pedikuran ka pa'y. Una, adamot nila kay kun nga agtrabaho di tabalay. Saan akon nga aginaw kin aglaba. Isumat gaya mapinaawid mo nila kay mo. Una, sikat nila kay ko naman. Anya lagi din ang misis na di customer ko ita. Nagturan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.